Ang akong pagumangkon guys, miadto sila sa Chocolate Hills. Kauban sa iyahang pamilya guys. Og ako ra nag-inusara sa among panimalay guys kay si Mr. Usab na Manday. Nakaunahon na ako ani guys og mamuna ko sa pukot guys. Ang isa ka pukot. Mintras nga wa ko'y laing lingaw. Among gi kay guys kay ang dadon sa among panimalay. Ug nahingawa ko sa panahon guys kay dunay dakong dagom. Mao na nga akong gihipos ag ako ang pukot. Atong makita guys. Ara nang daguma. Hadlok og magbaha ning daplins bye-bye. Hello guys, good morning. Ang akong pagumangkon guys nga bagong niabot gikan sa Surigao. Moadto sila sa Chocolate Hills kay aron sa pagtan-aw sa manindot nga view nitong dapita guys. Kaabon sa iyang asawag mga anak. Og ako ra po'y mabilin ani guys kay ang ako ang bana og ang ako ang anak mamanday man sila guys. So ako ra entaway mabilin ning amo ang panimalay. Aron di ko batiog ka mingaw guys. Magtrabaho na lang ko sa pukot. Maginahinay ko og hawa sa pukot guys. Unya ako ning punaan. Kaya aron doon ako'y trabaho mintras wa pa pod mi managat guys. Morning hinay-hinay tani sa pagpamuna. Atong tagag higayon ang ato ang pukot guys sa pagpamuna. Ang unang itong buhaton guys, atong sudlan o nylon na atong sikuhan. Kay mga naman ay atong gamiton. Magsud kog sikuhan sa kuang, magsud kog nylon sa kong sikuhan guys, sorry. Pailin-ilin tani guys sa pagtrabaho sa pukot guys. Pagkakaroon nagtindog na ko guys kay sakit na pud akong lubot. Ingon ani ma jud ni magtrabaho pukot, sakit ang lubot. Mao nang nitindog ng pukot guys. Kay aron makapahoy na pud ni akong sampot og nilingkod. Kani siya guys, nag-ilis ko ani og banata guys. Akong gi-ilisan ni siya og lawas. Og nakahunahon na ako guys sa paghipo sa pukot kay doon na may dagom, nya daplin ra ba jud sa suba. Manang akong gi arin sa mga pukot ani guys, ako yung gisubay. Ug asay dagko gisi, asay way gisi.
Kay ako dyan isa karong ang isa ka ni akong pukot guys kay dunay dagom basig mo ba rin suba iano simbakon re mo na ako ning siyang gi-arrange. Kay basin og mabahaan ni mga lagawnoan maputos ni og mga kagingking kanang mga sagbot guys nga mo pilit sa pukot anugon kaadyo. Kay kung ang pukot good guys maputos og kanang sagbot dili na halos ni magamit. Wa lagi si mister ako ra may mag-asikaso ani mga panagat kay una-una ni mister way uwan pero sige magpanugdog sige man og ana sige og panugdog lagi pangilat. Anam-anam po panglilian ni guys ug asoy dagkong gisi kay ang dagkong gisi guys akong dadon sa balay ako ang anamon og tapak. Gikaingon ko na guys dunay dautan nga panahon ako jud ning ipadaplin na akong pukot guys kung dado sa among mismong panimalay kay aron safety ni kay basin og maadon ni madas baha kay daplin mas bye guys daplin suba kay kani mga pukot guys gusto naman ako dignit mo na nga akong gihuho na pud na nga gihusay. Lagis panahon guys akong nakita mo jud ang dako nga dagom. Hadlo kay tan-awon guys kay nagpangilat na sa bukid og pangdugdug. Mo nang layo pa akong andamo ning akong pukot paghipos. Pinaagi ning video guys akong tapuson kaning akong pagvideo og ako mo ingon daghang kayong salamat sa inyong pagsilip guys og ako mo ingon bye bye.